O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya o buhata ang matarong. Kaysa dili madugay luwason, kuna kamo. Ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo, aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod og adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw dawaton ko dito sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Unay unta kanimo ang tanang mga nasod. Daluyan unta kita sa Diyos, o bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod.
unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagamanduka sa kanasuran, diha sa katarong ang mga nasod dinhi sa yuta. Imong agako O Diyos, magaday unta kanimo ang tanang mga nasod. Dahigon unta ikaw sa katawan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Panalanginahan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlangan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo, aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan nagpasiguli ngadto sa Dios. Unsa pa kaha kung dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayod mag-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo sa maong pagkaagi tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo. Ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang nga tawo nga masupilon aron ipakita niya ang iyang kaluoy kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Anak saab kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw niyo ka, Ginoo. Bibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy in taon ako. Ang anak kong babae giyawaan og nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol lang yang mga tinun-an kaniya og miingon, Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae og miluhod atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako." Mingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumuho nga mga hulog gikan sa lamisa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gayong butlua naayo ang iyang anak." Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manlingkod. Una sa tanan, malipayong piyesta natong tanan. Atong pakpakan ang Ginoo. Ato sab nga pakpakan ang atong patron, Senyor San Roque. Viva Senyor San Roque! Viva! Viva Senyor San Roque! Viva! Viva Senyor San Roque! Viva! Atong pakpakan ang atong santos si Senyor San Roque. Ako ning gibalik-balik kay nagtanaw ko sa dili mo pakpak. Katong dili mo pakpak, gamay ra gyud mong panalangin rong adlaw. Kay wala man mo pakpak, pero pakpak pa mo, busok yung kayo ang panalangin nga ipadala usab ni Senyor San Roque. Ang atong unang pagbasa, nindot biya kaayo. Ningon ang unang pagbasa nga gikuha ni Propeta Isaias, "Sunda ang hustisya, buhata ang matarong." Nindot kini nga pahinumdum kanato. Kay mao man pud ni ang gipuy-an ni Senyor San Roque. Puy-i ang hustisya o sunda ang matarong. Si San Roque, kini gud si Senyor San Roque, usa man gud ni siya kadato kaayo. Kini si Senyor San Roque dato ni siya. Unya sa diha nga kining mihimo siya sa iya nga panaw padulong sa Batikan, murag iya maggihatag ang iyang mga katigayunan ngadto sa mga kabos ug sa iyang uyuan. Kinsa kay muhimuan ni ron, gani bisag 100 square meters mag-away man, gani ang kining panahon gani sa takdol, ang uban tikasan, kay ang kining muhon ibalhin na magbantay mo na panahon sa takdol, kay ang inyong yuta mugamay, kay balhinon man ang muhon. Yung mingon anong dira man ni ang muhon nga kining dili man ni diri dapita, ana de sugod na yung away. Muna nga sunda ang hustisya ug puy-i ang matarong. Ug mao kini ang gipuy-an sa atong patron, si Senyor San Roque. Ug si Senyor San Roque sanglit siya. Ang atong gipili nga patron dinhi sa Sapang Ama, kinahanglan gyud nga atong puy-an ug ato nga sundon ang mga virtudes nga iyang napuy-an samtang buhi pa siya. Usbon ko ha, si Senyor San Roque wala mahigti sa mga kaptangan. Kita karon kuan kita kanabang kanang atong mga pangandoy ra gyud, sige tag-ampo Ginoo, tagay ko kwarta, taga karon og napulo ka sako nga sinsilyo, madaog na nimo. Mo na nga ang atong kinabuhi mura bag kwarta ra gyud, ang una-una kwarta ra gyud. Pero na gyud nay uban nga nasilay kwarta ug matinabangon sa mga kabos. Mao kini ang importante. Kanabang dili ka mahigtan sa salapi. Ang salapi importante, pero kung ikaw mahigtan hangtod nga ikaw mamahimong hakog
ug laog hangtod nga ikaw manikas ug mangawat tungod lang sa salapi kana dili maayo. Ang unang pagbasa nga gipuy-an ni Senyor San Roque nindot yun kaayo. Buhatang hustisya ug puy-i ang matarong. O ginaot nga mo kini ang atong mahinumduman permi. O dinhi usab sa ebanghelyo ipakita usab ang dakong pagtuo sa babae. Katong mahinumduman no, nga ang usa ka babae mihangyo sa atong Ginoo na kining sir maluoy kay taon nga akong anak masakiton ayuha in taon. Unsay gitubag sa atong Ginoo? Sakit biyang gisulti sa atong Ginoo. Nganuman kay at that time good ang huna-huna good wala pa man good ang gitawag og universal concept of salvation. Ang huna-huna nga ang kaluwasan alang lamang sa mga Hudiyo. Mutang ang tubag sa atong Ginoo mingon dili maayo nga ang pagkaon ihatag kadto sa mga iro. Ang mga dili Hudiyo mura gitratar nga mga iro. Apan usa gitubag sa babae puno sa pagtuo siya mingon tinuod ka na sir pero bisan gani ang mumho nga mga hulog sa lamisa sa iyang agalon makabusog man sa mga iro. Ug ningon na atong Ginoo pagkalawom sa imong pagtuo ug diha-diha ang iyang anak na ayo. Sa to pa diay kung kita muhimo mupuyo sa hustisya ug muhimo sa mga maayo nga buhat ato gyud kining ipalawom ang atong pagtuo. Kay dili man ta makatabang sa atong isig katawo kung wala tay pagtuo. Dili man ta makapaambit unsay naa nato kung kita walay pagtuo. Pero kung kita puno sa pagtuo, kita makapaambit gayon. Pero usbon ko, ato yung usbon ng atong kinaiya. Ang kinaiya sa pagkanaog, ang kinaiya sa pagkahagog, ang kinaiya nga dili mubati sa mga nagkalisod-lisod. Daghan magayrong mga nagkalisod-lisod. Pero importante nga kita makapaambit. Bisa ginagmay lang. Kung ikaw dunay muduol nimo, yamingon nga pautanga sa kudihabi, nga kay balog yun ka nga kini siya lisod yung kaayo, pobre yung kaayo. Yamingon kay sakdaa ka, mingon ka nga wala mong dukuron. Oy, ang akong giampo nga mawad-an ka yun sa unsay naa nimo. Aron ikaw magrabanit o wala yun kay makumkum sa imong kinabuhi. Dili yun ta maglinaog. Kung ikaw nakaila nga kini siya palautang pero dili mo bayad, o tagay lang palit lang ang atong bugas no sa kakilo, tabangan lang tika o sa kakilo ana. Pero ayaw yung ingon nga wa mong yung ko'y kwarta ron, di yung ko katabang nimo. Uya na yung kay kwarta ba? Na yung kay makuot. Pero imong nakita nga kini di yun ni mo bayad palautang kay ni. Parang bisang asa lang ni mangutang nya nagi siya kining moabot gali nga siya makakupras. Di yun ni mo bayad. Moadto na noon sa usamis butago pero nagabot tigurot nag kining sa iyang kwarta usa pa mobalik diri sa sapang ama. Pero kung doon na gali mo doon atong tabangan bisag ginagmay pero di gyud ta mamakat nga wala gyud ta. Kay tingali og kuhaon ug unsay naa nimo. Paambit lang gud. Bahalag kana siya kining laog kini palautang kay niya dili mo bayad. Kay ang ato nga ebanghelyo kapakita man gyud nga ato gyud nga puy-an ang pagtuo. Ug ang pagtuo kinahanglan gayon nga anaa ang pagpuyo sa hustisya, anaa usab ang paghimo og mga maayong butang. Kaysa ako nang gikaingon, mao man ni ang kinabuhi ni San Roque. Bisan ang mga itoy mukaon sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa ilang agalon. Ug diha ang Ginoo mingon babay pagkadako sa imong pagtuo ug naayo ang iyang anak. Mga igsoon, unsa ka kusgan, unsa ka lig-on ang iyang pagtuo. Ang iyang anak nga masakiton apan ang iyang pagtuo mao nga midala kaniya ngadto kang Hesus. Usahay ang sakit sa usa ka tawo mamahimong dalan aron mas makaduol siya sa Ginoo. Tinuod yun no? Kana bang usahay ang atong pagkalisod sa kinabuhi, pagkarabanit, ang atong kanang wala na yun. Muna'y panahon nga kita muduol sa Ginoo. Kanang may mapuni ka ng usahay nga wala yun ta. Labi na kung masakiton ka, kay mudangot man ka sa Ginoo, pero kining lagsik pagali,
kanang mayo pagalit panglawas, adi gyud mo simba, dili po mutawag sa Ginoo, di po magpamisa, unya tuwa lang kung ang mga lalaki apermi to sugalan, ang mga babae po ato apermi sige panghingoto, kay sige og marites, sige istorya kung unsay maayo sa iyang silingan, labi nang niagi man ang silingan, gadaman og TV, mingon ba tubag po to, nakautang to, naka 5-6 to siya, mao gyud na yun na gyud na yun, ibis mingon nga salamat noon kay dunay na-improve na iyang kinabuhi. Pero ang isulti mao nga nangutang to. Kini usaya nga tong pagkalisod, mao ni mudala nato nga kita mag-ampo. Kung ikaw dili kay ka maampuon, usahay ang Ginoo mupailan nimo mo na nga masakit ka. Ug sa imong pagkasakit, importante nga ikaw mag-ampo. Pero importante kita no mga tiguang, nami mga tiguang diri. Kung masakit gali ka, kining mayo man ang kanang mga binisaya unsa pa na dina kining unsa pa na din ang imong mga herbal pero adto yung doktor kay ang herbal mura man nagpinitik lang pero ang doktor dinagko dako bayad ang gusto kang maluwayan ang imong kinabuhi adto kag yun maluwayan ang imong kinabuhi mga tingali 5 ka tuig na 10 ka tuig kinakay maintenance inom jud kag maintenance kay kung dili ka mo inom og maintenance requiem aeternam donais Domine, requiscat in pace. Amen. Patay ka yun. Kantahan kayo kining liberame. Muna mga ato yung doktor. Kung doon natin kwarta. Pero kung wala tayo kwarta, kung saon man po daan muna nga, usahay ang atong mga sakit, maoy mudala nato aron may duol ta sa Ginoo. Usahay ang atong kalisod, maoy mubitad nato aron kita muampo. Kay nakalimot na ta sa pag-ampo. Muna nga, ato yung ligunon ang atong pagtuo. Ang pagtuo, kinahanglan yun, nga atong bisbisan pirmi sa paghamuyok. Muna nga, ako yung hangyo sa mga ginikanan, nga doon yung may panahon nga mag-ampo. Inyo yung ipakita sa inyong mga anak nga kamo nag-ampo. Kana bang, doon na bitang higayon nga, dito ko sa Luok, Plaridel. Disyembre 23, tingla ito, 22 pa. Nga daghan man ang mga kining Knights of the Altar, niya mga Marian servers po, mga nangutana ko, nakakita ba mo sa inyong mamag papa nga nag-ampo? Doon ay ningon, nakakita, pero doon ay bata ngayon. Ingo, doon, nakakita kasi mong mamag papa nga nag-ampo, isa, wala ko kikita nila. Luoy kayo ng bata nga wala makakita siyang mama o papa nga mag-ampo. Muna nga, tagay yun yung panahon, nga kamo dunay panahon nga mag-ampo. Dili na ingon nga nagpasigarbo mo. Pero importante kaayo nga kamo nakapakita nga kamo bipigo sa inyong tuhod ug mag-ampo. Muna sa inyong balay, doon na gyud mo'y gamayng altar. Ako gining pirming balik-balikon. Kana bitaw mag-blessing kog balay. Yamingon din ko na nagyod ay putanganan asa ang nindot nga naagyod ang kining dawatanan og bisita, nga napod ang TV, nga napod ang frigider, namutan ako, asa man ang inyong altar. Ay, so, mabita na yung kaban, kinila lang pader, kini na lang. In taon, wala yun ang lugar sa pag-ampo. Muna nga, kamo, nga nag-una-una, nga dunay magbuhat og balay, putang yun ninyong altar. Kay, kinahanglan yun, nga dina sa panimalay, sentro yun ang Ginoo. Kay kung dili gali sentro ang Ginoo, ang asawag bana, murag, naamag yun ay panaglalis. Naamag yun na ang pagbingkil-bingkil. Labi na ko ng imong bana, mututok o gwapa. Yamingo ka, kaya bang ko gwapa? Na niya, itutok mo niya akong bana o sa gwapa, mas gwapa pa nako. Na mo na, lusia ang dunggan si imong bana, natutok nako. Mingon pang imong bana, matanaw ko nimo, mupiyong lako. Kaya nakailan ako, kinisa ka. Pero ang punto nako mo yun, nga ang asawag bana, doon nagyo'y panahon nga mag-ampo. Yan sa mga kalisod, mga kaguol, sa mga panaglalis, ihalag yun gato sa Ginoo. Nya, kay kinigong kaminyoon, kining kaminyoon good, kuan man kanang wa man na magpasabot nga si Teopilo dili na mutanaw og babae, nya si Cordapia dili na pud mulingi og gwapo. Mulingi gyapon na sila, pero kung sila gipakasal din na atubangan sa altar, mahinumdum yun na sila. Doon na sila altar, mahinumdum yun sila nga matay. Nagsinaaray man dahil nga hangtod sa kamatayon, mubulag ka na mo.
Muna importante ngano nga dunay altar. Muna importante ngano nga mupiko sa tuhod ug magpakita sa mga anak isip usa ka ehemplo. Kay action speaks louder than words. Kung imong gihatagan og ehemplo, imong gihatagan og panig-ingnan ang imong mga anak nga ikaw kabalong mo ampo, malig-on yun ang pagtuo. Ako ning gihisgutan tungod kay ang babay sa ebanghelyo gapakita manggod sa iya nga pagtuo. Giingnan gud siya sa atong Ginoo. Dili maayo ang pagkaon ihatag sa mga iro. Pero ang babae niingon sagdilang kay bisan ang mumho nga mga hulog sa lamisa makabusog man sa mga iro nga mukaon niini. Ug ningon ang atong Ginoo pagkalawom sa imong pagtuo karon mamaayo gayud ang imong anak. Ang babae nga taga Kanaan usa ka outsider apan ang iyang pagtuo nakalapas sa utlanan. Ug si Jesus nagpakita nga ang kaluoy sa Dios mas lapad pa kaysa utlanan nga atong gihimo. Mga igsoon, daghan kitag mga utlanan nga atong gibutang. Dili siya pareho nato. Nainumdum lang ko no. Kanabitang kaning mga utlanan nga kanabitang Fiesta ra baron. Ingon di ka nga, di man ko ganahan na niya. Ayaw nag-imbitara. Ya kung muadto mong yun, tagailan na siya kining munggos o pansit. Mahilan na niya. O kung galing man sa, ay, katong wala pa kay maluto nga sudan, mo to ihatag niya. Aron matangtang ultimong ngipon ni inipot na iyang inikwan. Kung magluto mo mo ron, kung kisay asa ko pakana, humuka in taon ng pagkaon ha. Ayaw nagahia. Kaya kung gahi gali na, aposta na lang na, kaya ako na lang ng dadon. Luloy kini mga unta ba? Nya ayo po hilaw-hilawa ang kanon. Kanon ay mahong angtod. Ana, ya ang kanon pod kana pong magluto gali mo piyesta. Kana do number 1 gyud nga kining bugas. Kana bang pilit-pilit pa inikaon na to lahoy lang gyud sa tutudlan. Pero inikaon na to gahi pang sudan, hilaw-hilaw pang kanon, pastilan kapaita oy. Asa ba ka kupakan o nakadungog ka kining humuka gyud ng sudan ha. Unya kini ayaw hilawa ang kanon ha. Kini pong mga magluluto, mao po na ilang style. Kanang ila po ng hilaw-hilawon. Kunya aron daghan ng sobra, umingon din siya, di ako'y cellphone, silupin akong punon. Mao po na usay. Sorry ha, tingali doon na magluluto, hindi adire. Ako lang na komedya, dalan na akong komedya, pero dapat ng tinuod. Uy, kining usahay good, gahion, mo yun nila. Nga kayo, aron pauli nila ila pong pahumukon ato na silang balay muna nga kining importante kaayo nga kita kini makaila nga aduna gayoy pagtuo ang ato nga pagahuptan ang ebanghelyo sa ako nang gikaingon kining kuan gyud puno gyud sa pagtuo o ang ato pong patron nga si San Roque puno pud sa pagtuo nahimo siya nga maluluyon dili tungod kay siya kining kanabang dili tungod kay nahimo siyang maluluyon tungod kay kining siya tao lang dili nahimo siyang maluluyon tungod kay doon na siya pagtuo ang tao gud nga dunay pagtuo mamahimo man tang maluluyon ug mamahimo ta nga mopaambit ang tao nga dunay pagtuo nga moila nga ang akong kinabuhi lumalabay man lang din kalibutana mao na nga ako mopaambit mo na nga importante gyud kaayo nga mulawang gyud ang atong pagtuo. Importante gyud kaayo nga kita ato gyung huptan ang mao nga pagtuo. Atong huptan ang pagtuo sa babay, sa inahan ug ato pod nga hinumduman ang gisulti ni propeta Isaías. Sunda ang hustisya, buhata ang matarong. Hinauton ta sa pagsaulog sa piyesta kita mahinumdum niini. O kadtong wala makasimba pwede po nga inyong ipaambit nga ang atong obispo karon gahisgot gayon sa pagbasa nga ato gayon nga sundon ang hustisya unya ato pong puy-an ang katarong. Hinaut nga mao kini ang ato nga mahinumduman sa ato unya nga paggawas nining atong kapilya. Palihog manindog ato karon nga ipadayag ang ato nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo
Si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoong magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi ug sa umaabot nga kalibutan. Amen. Maghigugmaong amahan, ipakita mo kanamo pinaagi sa babaeng kananait nga ang hugot nga pagtuo makakapod sa imong kaluoy. Uban sa samang pagsalig, kami mga muyo, amahan patubua among pagtuo. Amahan patubua ang among pagtuo. Alang sa atong Santo Papa nga si Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo nga si Martin Humuat, ug sa mga kaparian, nga hatagan sila walay paglubad nga kadasig ug pagtuo sa pagiya sa imong simbahan taliwala sa mga kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo. Alang sa atong lokal nga panggamahanan o LGU nga ang ilang makanunayon pagkitambayo sa simbahan magbunga unta og tinutanay nga kayuhan alang sa mga labing nanginhanglan sa atong dakbayan o probinsya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patubua ang among mga pagtuo. Samtang aniya kami sa tibok tuig nga kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Ozamis, hinaot nga ligunon kami alang sa among komunyon, aktibong makipaglambigit sa among mga kalihukan, ug makugihon sa pagpalapnag sa misyon nga imong gisangon. O Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patubua ang among pagtuo. Alang sa mga ginikanan nga nag-antos tungod sa sakit o kalisod sa ilang mga anak nga makakaplag sila og kay isog kahupayan diha sa pagtuo, nasayod nga ikaw nagapaminaw sa ilang mga pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patubua ang among pagtuo. Alang sa mga nangamatay na nga makadawat na unta sila sa mga mumbo sa garsya o makaambit sa hiligpit nga pangkiti dito sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patubua ang among pagtuo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Ginoong Hesus, tagbawa ang among kauhaw sa imong grasya. Himoa kaming lig-on sa pagtuo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kay mo Ginoo, Diyos na misa,
mahimo kung wala ka. Ang among panibaso, kalit ang mahanap. Ayaw kami pasabi, mahigog ang Ginoo. Ang among mga gasa, dawat at mahala. Tugang ka ng katawan, katasaging harian. Haruta ng binuhat, ay kahiusahan. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang among panibaso, kalit ang mahanap. Ayaw kami pasabi, mahigog ang Ginoo. Ang among mga gasa, dawat at mahala. Tugang ka ng katawan, katasaging harian. Harinta ng binuhat, ay kahiusahan. Dahil ikaw binong Diyos sa tibok kalibutan, kay gikan sa imong kamagihatago na dawat na mo kini nga mong gihalas kanimo. Ang paan nga but sa iyo ka ginama sa kamot sa mga tao, mamay mo kini nga paan sa kinabuhi alang kanamo. Dahil binong Diyos, pinagi sa hulugan nining nakambit ang takita ni Kristo, pinambit sa itong pagsatao. Dahil ikaw binong Diyos sa tibok kalibutan, dawat na mo kinyong gihalas kanimo ang binong abot sa iyo ta ginamas sa kamot sa mga tao mamahimo kini mahimo ni espiritu humano alang kanamo Dios santo sa dawat sa Dios ug makapahimo kini ang sakripisyo nga mong gihalad sa kasing-kasing nga mapaubsan og may nunsulod. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, nawato nun ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot alang sa dayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga kaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo,
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang ipahiluna siya diya sa Kananan, uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buli nga kordero, gasa nga takos madawat nga magadaig kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi ining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diya sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug makadugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami nining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya, yasaw sa kaawit sa pagdaig sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kay ikaw Amahan, o hinay ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Kristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tao alang kanimo, aron gagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahala na lang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ani kining mga gasa, himoa kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mamahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og bidaye, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Ipasalamat kanimo pag-usab og bidayt mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini og Panginoong kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anggi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapagiuli ka namo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, papuno sa Espiritu Santo, mamahimo mo sa kalawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug mga martir, ni San Roque, ug sa tanan nga mga santos, nga among gisaligan, nga mutabang kanamo, pinagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, kakining among sakripisyo, nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Libuna diya sa pagtuog pagigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo 14, ang among Papa, ako ang dilitakos, nga arsobispo sa Osamis, uban sa tanang mga obispo, ug sa mga pari, ug sa tibuok mong katawhan, nga imong gitubos. Patalinghugi amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan, nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait, ang tanan mong mga anak, nga nagkabingkil-bingkil o wala man naghiusa, dinhi sa tibuok kalibutan. Nagalaon kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya, nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag ka namo sa kanambutan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag na kanimong makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunod. Umabot ka ng wangin
Paagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, pahaligay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panagidig sa unay ang panagdaig manaang kaninyo. Cordero sa Diyos. Cordero sa Diyos na nagawag ka. Kini ang Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulakan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala, ang ayanog andam ikaw nga mukalawat kaniya nining bangkete. Ang lawas ug dugo ni Kristo, pag-amping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen. Lawas.
Lawas. Lawas. Lawas. Lawas. Lawas ni Kristo. Ako po manok na lawas. Maampok kita, O Diyos na manunuyon, pinahagi ng sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpanikamo kamo pagpagkahimong nga mas mahisama kaniya, itugot na makaambit kami, sa iyang himaya diha sa langit. Ini among gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampong ato kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa mga suwatan.
Kanilipin kami batok sa mapaglingkod sulay sa iyo. Mapausanon kami nagahangyo kanimo. O prinsipi sa kasundaluhan sa langit, na pinagi sa gahom sa Diyos, imong impanlod sa impyerno si Satanas, ubang sa iyang daotang espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Wala ba istorya? Pada palangaling mo ta. Wala. Ano na istorya? Sige, lingkod. Kaya doon mo istorya. Maayong udto natong tanan o salamat kaayo nga sa mga tawo nga nitabang diri sa pagpandintyo sa mga buluhaton diri sa sidbahan o labaw sa mga kadtong mihatag og pinansyal nga para nahimo nato karon nga niya si Monsignor nga niagyod mo imimisa nato. Salamat Monsignor. Dayong sa mga tao tanan, dili nako lang hinganlan ang mga ngalan. Apan dako kay akong pagpasalamat sa inyong pagsuporta. Marato daghang salamat. Akong ipadayon ang paghangyo ninyo ngayon yung tabangan ang simbahan na binagayod ang dito sa kining parokya sa Immaculate Heart of Mary. Salamat sa inyong pagtabang kay nahimo na gayod ang rectory. Nindot na kayo ang kumbento pero murag murag natiguang o sabi nga na murag wala ba ang simbahan po murag kining nakaraan og maayo pero sagdi lang mao man na sa sunod tingali ang simbahan na pod inana man na ang atong pagahimuon pero padayon ko nga moauhag nga inyo gayod nga tambayayungan tabangan ang simbahan nya kadtong kanabang mangayo og tabang kanang mangayo og kanang mga donasyon kun dunay tawo nga kining magsige og pamalikas kay mangayo ang simbahan ayo nagduula ang duulo nimo kadtong mutabang kaya ang imong duulo na magsigig balikas total ang iyang pagpabalikas mobalik raman na niya siya ra may balikason pod kay ang kinabuhi kining bara-ibara man o ang imong gisulti mobalik ra pod na para nimo mo na nga kung mutabang tabang kung dili mutabang ay tabang wa man ay problema ang importante akong auhag ninyo nga magtinabangay tabangan gyud nato ang simbahan kay mao kini ang pagpakita sa inyong panaghiusa. O anindot na maday ang inyong atop o. Nindot-nindot na kunya kining kahoy lang gihapon na di pa man ni mga kuan madaot mga 20 pa ni katuig nya ni hinaot nga mas ma-improve pa gyud ni ang inyong kapilya. Nya hinaot nga kining yuta pod nang nag-donate ba ni ngalan na gyud sa simbahan. Kay importante kana kay kini ra bang mga salingsing kini bang ang nag-donate ang tag-iya. Yan, naman ang mga anak, tag-iya. Yan, guman ang anak sa anak. Mo man ay mangisog, kay ilang kuhaon, kay ilang yuta. Mo na nga, di kay ko conforme niya ng donasyon. Kanang mas mayo yun nga, ipakita lang, nga gipalit ni sa simbahan. Kay kung mo ato sa husgado, ang tuhuan sa husgado mao, nga kini gipalit. Pero kung donasyon lang, mingon nga, ang kilid, wala man na gidonate. Ara diri, kinira gyud nga kinirang nabutangan sa kapilya mo i-donate mo na nga nindot yun nga kung dunay donation ingno na lang kining kuan kada bang sa nga na deed of sale naalag yung deed of sale bisag wa ko kakadawat gud pero mo na pirmahan kay ang mga salingsing mao na mga isog kaayo kay didto bitaw sa Pardo atong amo nga dito sa Pardo kinasangan dito siyudad Sugbo ang among kapilya gipaibot kay wa may kasulatan niya kay way kasulatan kuhaon man kuno sa mga kining mga apo ang yuta ay giibot in town kaluoy ni Senyor Santo Niño mo to nga doon na po inihatag na pod og laing luna una nga kadang ang nindot yun kining ang kapilya dili lang donation kinalang yun nga murag na deed of sale kay karon dili gyud makuha sa mga salingsing nga hakog og laog ato ning klarohon kay kining mga salingsing maurbag yun magpakapunuan kay kanang mo na kanang mga yuta mga kapilya kinalang yun nga
kanang doon na nagyoy mga kasulatan niya deed of sale ang importante. Kung wala na tay ikasulti, kanang doon na pa ba ikasulti? Wala na. Sige, manlakaw na ta. Dong, panalangin ni. Abi nang akong sungkod dong. Kaya mo na importante. Dili ni imo, ako ni. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa ninyo. Maana Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahala ng santos nga misa, atong bawlo ng gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Diyos. Mayong gesta na itong tanan, atong salamat na itong tanan. Happy Fiesta. Ato ni Chloe ba? Ako na. Ato ni Ato tumoy na. Aray. Ang ako mga escort, mga tiguan. Okay. Salamat po ito na. Mayong pista. Salamat. Ayo. Ano to sa'yo? Magkahulog na. Ano ba?